Ang tambalang walang katulad. Dramahang mahirap bitawan. A Moment with FG and Jazzy on 88.1 Max FM. Isagad mo na. Okay, so niya, pahimutang nakamuntanan, magsugod na ta sa atong live radio drama. Alright, pahimutang mo. Sugod na ta. By the way, babae ang tag-ihas sa Gilanon. Oh. Ambot na nimo. Usa, bitaw ay salamat kaayo kay usa na sab ka babae. Ay, sagunson ko itong mga laki nga ni ko andi. Nagsige magkagpanguhit nga kami na sabi. Oo, Mga babae, may nasaan? kay nagkaunahon na pud kang type Mo mo nga babae. bisag nagduka ako gabi pag-type ini ning kuan na god kay do na lagi ta may gi atiman pang laing buluhaton ko. Nya na lang ko ni kagabi type ini. Abi ninyo pag-type na ko ining script sa goy dag-on jud ko bitaron jud ko sa katugon. Oto nga wa na tingalis maki maghuwat da. Pag kuan na ko nimbawas man dong nanadong script day ikaw na lay mo pre kay bahala ka nag-print dia. Ito ay Okay. salamat nito bagman sa ato pa nagmata pa sa diya. Arang-arang itawan. Okay, sige. O nga sige lata. Unsa imong gi-title sa sugilanon nga gi-feature story nato? Pinilian pa uli ang Mayong adlaw o kumusta mga tigpaminawan ng daan nila ni FG ug Jassy. Ako di ay si Bising. Hapit na mag-50 ang edad. Bugtong ang among anak babae nga pinangga namo kaayo. Pinagustuhan namo kining anaka. Ang gisaligan namong panginabuhi mao ang pipila ka mga multicab, pipila ka mga jeepneys nga di pasaheroan. Lain-lain ang among mga drivers. Naay mga parente apan kasagaran laing tao. Og kining among anak babae, kapihalan na namo nga moay mo interview kun dunay mo apply pagka-driver. Apan do na kami namatikdan sa among anak nga tawagon lang nato sa nga Nelly. Nelly! Nelly! Sa bahay ni mo maoy nag-internet ko. Nga naman? Kaya ay mga apply og driver ato ba nga na re? Interview ha re. Ay! Mi apply? Kanit lang. Oy, paghinay, mga tumba ng mga butang diha. Hi, ma! To adid to. Interview ha dito. Kimas man lang dagway mo nili kun may interview hon na. Hi! Hello, I'm Nelly. And you? Ning anak ka, gyud. Buot na lang. Oy! Hapit na kumalimtan si Dodo. Do, ingon si Noy Imoy ni mo, maka-extra ka kun ugma. Balik lang din ni ugma, do ha? O na bising. Ano na ko nang salamat kay na inas ni moy. Ay, salamat sabdo. Ma! Oh! Nga nang mibiya ka man dito. Humanan ni mo interview ha? Kadali good. Imulag gila-mula mo ang interview no? Ikay interview dito ay? Ayaw ka ninyo sa mukha dali ha? Kay, ha? Makalabkat kayo. Ba't ako interview dito? Hindi ko gidaan. Ano man ka ha? Para good asim to. Ay, ito ara. Dong! Nagkasulti na mo sa akong anak, Dong? Wa man. Oh. Ay, anak, agad. Kinsa may nga ni mo, Dong? Berto. Aha. Unsa to? Berto. Berto. Apelyido? Fastorabos. Unsa? Maglisod manggugkub paminaw sa imong sulti, Dong, oy. Unsa to? Fastoravos? Ni Papilis, basahan ni Papilis. Berto Pastoramos de ay. Time para good. Nganong magsige man kag suyop, Dong? Ay, ang, to man lavay. Magto ang imong laway. Mao di ang wa mo interview sa nila kay boss ngi ka man day taon. Nang labaw man gud ang imong mga ngipon sa babaw maong dili ka ay nako maklaro ang imong isulti. Sing. Niya akong bana, Dong.
Nang-apply og driver moy. Mao ba? Balik lang og mapalihog dong Berto ha. Balik lang ugma dong, ha? Pabalikon ko ninyo ugma, sir. Pabalikon ko ninyo. Oo. Balik lang ugma. Sa Ugma. takawon ka rin ako runong halo. Bant ka lang moy, moy. Sundog-sundog ko rin. Kamba o dahil kasi sa ako sinutihan, sir. Sige, balik lang ko ugma, ha? Balik ko mo buanga, ay. Buanga, Johan. Aray, gidangat. Wa man sa suko si Birdo. Pag-ingon ako, may katawa man lang gani. Bisa mo tinuon ka bulis ka ng iyang simod, ng labaw ang iyang... Hilom, imoy, oy. Iyang simod. Hinayin ka da. Utrosam ng imong anak ay. Hinawayon kayo. Oh. Nga mo dahil nili. Naunsa mo dahil siya. Kanang imong anak, hinahinay ko no anang iyang pagkahimilian. Tambag-tambagi ko no da. Ano malain mo sab ka? Ha? Ano malain mo ka? Natural man na tingali ng mga maayong dagway nga mamili sab. Og maayong dagway nga puhunan sa bayan na ang dagway sa atong mga driver nga gwapo aron ganahan sa balakay ang mga tao, ang mga pasahero. Gawas pa sa bana. Gwapa gudang atong anak. Basta. Lainan kong magunahuna. Ako hinoon para nako. Bisag nagsuhag pang dagway sa mga apply sa driver sa atong mga di pasahiruan, basta maayo lang mo drive, okay na kay ko ana. Pabor na kay ko ana, malipay na ko ana. Ang importante, na bisag batig naong, basta maayong laki mo drive, may kay mo likay-likay, safety ang atong sakyanan. Okay na kay na para nako. Maulagi. Basta, maay lang mo drive. Maka na bang maayo kayong mo amping aron layo sa disgrasya. Pero ang gikahadlukan nako anang imong anak. Nga sa tantuon niya anang pagkapilian, hatog yun na sangko sa salin sa pinilian. Ka-imposible sa balay mong bisuntising. O sa may pagtuo mo ng nila. Wa lang ginay buot. Ako ra ba, moy? Nahibaw ka gyud. Nga mutuo ba ko anang gaba? Sa ko niya gabaan ng imong anak, grabe ra ba kahimilion? Sige ka, balik ka ng grabe ka himilion, grabe ka mupili, ingo. Dawa man unta na maproblema o mga regular mo drive sa mga jeep natong di pasayroan, kung wa palang madawat ang tulong nato ka mga driver nga mi-apply sa abroad. Di naman to tamang hire pa. Mao nga, namangita na sa taghimuon na itong ipuli nila, niya irregular na to. Agay. Unsa naman sab ka? Mingol-ngol na sa bakong likod sing. Nangal sa kamanggod ganiha og bugat, nga wa ka nagpatabang. Imo mang gisulo. Sakita yun. Misol na sa bang imong piang sa likod, no? Panuhot ni sing. Yan na siya ako. Yan pa akong arthritis o mudungan mo juwit. Yan siya sa kong panuhot. Makalagot. Kasayon, ragyon yung taon, anong wag tangon. Ni ako'y bagong kaplag, oh. Tarong ganit diya sing. Si bagong kaplag ka karon. Unsa? Oh. Bibihayin mo na. Hade ara, oh. Tumar ani. Unsa man ni siya? Max capsule ni siya. Ha? Imoy. Max capsule. Max Capsule? Akong higala mo ay nagsulti na ako bahin aning Max capsule. Inom ani kanunay moy. Huwag tang lagi ng gimo ni mo sa imong lawas. Sama anang arthritis. Amo na siya mo na makapawagtang sa imong arthritis. Hindi ko no, tinuod ka. Tinuod lagi. Kasing bayag, parehas na suban ha. Kaya bisuwayan na ako. Suwayan ako ni gamit. Max Capsule nito. Max capsule na siya moy. Mata na ko sing. Tubig o tubig. Asa man tong tubig. Hindi ni kaklaro. Max, di ato, Max Capsule. Max capsule ka ni. Tubig, oh. Diba? Pero Okay. magkainom ka dayon. Makatumar ka ni. Basta lagi. Salamat ha. Nindot ni siya. Nga mao'y manalipod sa atong panglawas. Kada adlaw tang magtumar ani moy. Magkaingong ka lagi nga. Grabe aning Max capsule. Tinuod yun. Mao ba? Kaura ba mo'y, perti karag yung malimot na ako ay.
dili ka na ako magtagad. So, why ragog tumaraan na, Bike? Aron mahinomdum ka na ako ba? Magpangita ka na ako. Gadrama man kasing. Ha? Maog yun na akong mainlaban ni mo, sing. Manggihuna-hunaon ka kayo. Pariharo ni kutada ka kayo. Basta mo sakit na ang akong arthritis o kini akong panahon. I love you more, sing. Tinuod ginas. Pikak ni mo, imoy, nahinoon. Na in love ka na ako tungod sa Max Capsule. Mo ni na-apply. Muna na dawat, no? Kuwang nalag usa. Usa na nagka-driver ang kuwang sing. Usa na lay kuwang moy. Di man good to magselbi ang uban kay dili man mo full time og drive. Nindot masabunang usa ra gyud driver sa usa ka sakyanan sing. Aron dili ba mag-usap-usap ang timings pagmaniho ba? Ug ang makina dili kay hago ang uban ko paturagas kayo mo padagan. Nasa uban nga may nampingon kayo. Murag naghuna-huna gyud nga murag ilahapon ang sakyanan. no. Delikado manggod nga madaot tayo ng jeep. Moy? Oo, nakakita ko. Kung siya may imong ipasabot nga ngano nga misangpit ka nako. Nakakita ko siya maka. Nya unsay tan-aw nimo anang tawana. Naghangad sa karatula nga wanted driver. Maunay tinuod nga driver. Sing. Maunay tinuod nga driver. Limpyo kay gisulob, tanawa. Gwapo pa kay barug. Manghud na gamay sa artista. Wa putuod mo yo. Ayala, niya paingon na to. Mga apply gyud ni. Mga apply. Wala. Ma, ayun. Ako interview bi. Wa joy line mo interview niya. Ako mo ay mo interview. Tan-awara ng anak mo. Tingas lang dagway, oh. Mga apply ka? Wala. Ay, ako mo interview ni mo. Dali. Kita kasi. Guwapo man. Misugat dayon. Nagkara-kara pa. Sugat. Mao na nga pasagdila ng anak ni mo bising. Dali na gud nga rin. Ay, sige. Sige, Jo. Sayo diri ogma. Magsulti mo si Manoy Imoy nimo. Sige, bye. Bye, Jo. Moy! Ali sagod. Moari ogma si Jo. Musayo ko no siya. Magkisulti siya nimo. Saan naman ni sinili? Kani haraman to? Sa may balita? Dawat o tagak ang mi-apply? Ito yung pamisin niya sa manako. Ganiha nga okay na kuno ang iyang interview. Gidawat naman kuno niya itong tawana. Iyan ang gidawat o niya. Naapaman lagi na sila. Nagsigit pa man lagi nag-istorya. Tempa, tinuod ka. Biko no. Oy, Uy, nag-snacks naman lagi ng duha. Sa mandiay na, kailan na silang daan si Nelly? Patiha, oy. Tinaan niyo mag-isulti? Ha? Unsa to klaro harang kod? Oy, kasuod na kod nilang tanahon. Walang. Wa bala ang kahako ni mo ulo-ulo, he? na Diyos. Aron bising ay wag ko na ululoy eh. Tayon sa man na imoy. Murag nagkauyab naman silang duha. Ha? Gisugot tayo ni Nelly ka ng tawhana? Bangas ka. Oo, tanawa. Kagaksunon kayong imong anak-anak nang-apply pagka-driver. Hilong na bising eh. Patuyan ka lang sa imo lang tingalay nang unahuna. Sige ka maghinuktok. Kusog pa sila sa kilat kung mauna. Iyain na si Muna na kalintina. Dako kay tingog ang imong anak kon mo sulti. Pero kanang laki ha, kada sulti murag isikreto kay kada sulti yung hong mangyod. Bitaw, nakakita bitaw kong ihungong. Ma, makigsulti ko na nimo si Piolo. Oh. Piolo Pascual? Yay! Hello, mdi ay moy. Piolo Pascual ka karon. Piolo man. Basig Pascual. Ha? Teka ba? Ikaw na lang agto, Sing. Ikaw na lang pakigsulti, Sing. Kay
Naapa ko'y atimanon diri eh. Kala, ay, may tawgon sa kong importante dito sa shop, dito sa kining, dito sa mekaniko. Oh. Karon na ba siyang urasa nga magpatawag na ko? Ikaw mo na lang. Oh. Hey. Oh. Kinsa nga ni mong tinuodong? Kinsa to'y ngan o apelyido ni mo dong? Miolo. Butang os baragot to palihog dong. Ang nga Miolo. Hapit man mapiano. Aw. Piolo. Piolo ngiw-ngiw. Miolo, ngiw-ngiw. Tapos ginoo ko. Maunagod niya akong giingon ni mo nili. Ma, dawata yun ni si Piolo, ma ha? Dawata yun na si Piolo. Dili ganin niyo na dawatan si Piolo? Mulayas yun ko din eh. Hilom diha nili, oy! Nini lang pangutan Nganong sinili may akong pangutan-on. Ikaw di ay. Dili ka da ay makasulti na ako nga may relasyon namong duha. Ingon man siya nga. Mangutan na nga. O si Emoy, nini lang uno ang pangutan-on. Nag-imoy ka man lang Piolo? Mura mag-imong dungan? Ang maloy ko niya nga. Nili man lango niya manguwang. Ang mapako niya nga. Ni pamanango niya ungangan. Buot mo. Mawagtang mantingali ng imong kanguho kung maigo ka sa akong bakhan. Ha? Piolo? Hi, love. Ay, Musna nga sinat. Musna. Aw, tinuod ng yun di ay ang akong gikadlukan. Nga sa pinilian ka pa uli, nili. Mamilangon, mising. Mga hawang mo sa imong anak, mising. Awara, kung saning imong trato, nili. Ha? Angay. Ma! Anong imamanggisag pa si Piolo, ha, ma? My love, sweetheart. Ingon malamuon na naungangan. Manapong nangyayari na iyang umangan nga mga Ay! Wala ang musino. Nalangpon ang musino. Ano ang musino? Nalangpon ang musino. Tama mo pangitami. Ang musino na ko naman ka nga. Ang imong pustiso? Tanawa naman. Sus, ginoo ko taon. Ang baba ni Piolo, murag langop. Sana na! May pamatay mong imokton mga boto. May pamatay. Wapito manon ta kono akong wapito yun. Pagkatao yun. Amigo ko yun. Ambot nga nung sogsogon yun nila. Sogsog ako kono, unsa kono. Potot kaayo, potot bitaw kaayo. Hoy! Gising! Unsa ka? Nanong mihila ka? Ha? Ay, Moy. Di ay text ni Nili, Moy. Milayas na siya. May kuyog ni Piolo. Uy! Tinuod ka! Unya, asa man kuno sila? Asa sila? Nagtaban ang duha, Moy. Oh. Nagtaban. Ay, gilak-gilak yan. Mapaulay na to sila. Ay, gilak-gilak yan. Daghag kwarta gida si Nili, Moy. Gidapag yun ang usa kasakyanan. Unsa? Moy. Bising,
hangtod karon gibati ka gihapon og kaguol sa imong anak. Nawa na din nato. Dele yun na ako kapungan mo'y. Bation gihapon ko og kaguol og kabalaka. Anak gud na ako si Nili. Pila na gud kabuan nga nakigtaban sa atong piolo ngiw-ngiw. Ambot na lang yun. Nya, wagad mo pa uli kay andam man unta na atong dawaton silang duwa. Bisag ako, bisig. Gibati na kong kamingaw sa itong anak. Sa akong masagod, pwerte man ganyang ibuga, patay man yung gisi atong piulong yung Ambot na lang yun to yung anak. usahay maghinukto ko, makakita kagyod lawam kay ko ginuktukan tungod kay magandom ko sa atong anak. Nagkaroon mangutana ko, pangutan noon taga. Unsa may imong plano? May nakasulti na ako. Kunahain sila magpuyo mo'y. Sa kahimaayo og atong atuon ang atong anak og papauli-o nato. Sa mana atong Bising, dili mayo imong nahunan. Nganong miingon ka man nga atong atuon ang atong anak, papaulion nato sa ato pa. Siyarang usa mo'y atong papaulion. Mag-unsa man ka ang imong anak kung siyarang usa. Bising, puslan man nga naingon ini ang kinabuhi sa imong anak. Silang duha, bising. Ikaw lay adto, magpabilin ko din kay maghuwat ko, papaulia silang duha, kay ato na silang ipakasal. Ha? Oh, sige. Kuhaon ako sila mo'y. Kariyot lang. Unsay ato? Oh. Taon sa akong anak. Ay, kadako naman daig tiyan ni mo, oy. Nala. Mabising. Ayaw na paghilak. Mianhi ko. Kay, kuhaon ta mo. Hain man si Piolo. Paibaw ngani ako. Kay dadun ta mong duha. Mamauli na ta sa ato. Aron ipakasal mo na mo. Taon ni mo anak kaluoy ni mo oy. Ma. Sige na. Paibaw si Piolo. Usa ka buwan naman kapin. Nga ako na lang usay nagpuyo din hima. Unsa? Kay hain man dahil Piolo. Iya naman kong gibiyaan, ma. Unsa? Nagtaba naman sa laing babay. Unsa? Muragyog dilinguho. Muragyog na apay mga ngipon. Muragyog dilibahog ilok, Dear Max FM. Ang sakyanan nga gidaan nila sa pagtaban. Awa na oy. Gibaligya na ng Piolo ngiw-ngiw. Nagplano ko nga magsuhol kong tao nga muinutil ni Piolo. Di nilang gud patyot. Inutilon lang. Kanabang maukab na yung simod puslan man. Apan sa ngadto-ngadto, Dear Max FM. Dihang nahimugso ang among apo. Inanay nga nawa ang akong kasilag og kapungot atong Piolo ngiw-ngiw. Sa pagkakaron, salamat sa Ginoo na minyo gyud tarong si Nelly. Gipangasawa siya sa usa sa among driver og malipayon na kaayong among anak. Salamat sa paghatag og pagtagad sa akong sugilanon. Manginaot ko, Dear Max FM.
gaan pa unta mo og dugang pang mga kalingawan. Salamat usab FJ ug Jassy. Salamat kaayo ninyong tanan. Ako si Bising. Nadaot si New. Sorry. Hasta po si siya. Jassy. Nadaot Daot po si New. Sige, magod siya kaliplag ulpot. No, kanang apelyido may makabuot ana. Alas big, danam gani gansyang. Gabi, Na, pukmo na. Dili ang akong katawaan kay na-imagine ako ba nga agoy, ang dagway ni Piolo ba niya siya pa ni Bia kay Nelly. Dili gwapo magispiulo. Gwapo siya. Gwapo gid siya. Katong imong gud ni imoy nga manghud Ah, lagamay sa artista. Ikaw ba kuno makadagway ng manghud lagamay sa artista? Di gwapo yun ka. Gwapa yun ka basta Ayaw mo na na. pasulti ha. Ay lang pasulti ha. Papusinga lang pasinyas lang siya na gano'n. Nagot. Ay lang patinguga, kay tingugan eh. Pero abi ninyo, Tuwad yun. gipadani ni Ate Bising kining maong sugilanon gipaabot dinhi sa ato para po kakuha patulunan nga dili po taon maayo gyud di ay nga kanang magsigit Magsigit og pamili kay sa tandong pamili napunta sa pinilian. Oh, Kalo gibiyaan pa yun. gibiyaan pa gyud, no? Puti lagutan bising isang burarabag way ni fam. Mura bag di bahog ilok. Ilog ka apil. Gabiya sa bising bitaw. Sa kasuko na niya ba nasuat to niya gabi. Gabi sa kinsa naman. Ay, hoy, ingon pa si Nanay sa Beth, nadaot sa ngiyong-ngiyo. Oh, niya naigihangyo si Elizabeth de Chuza, Nanay sa Beth, sa Fatima Uhaw, dong, akong sugilanon, pwede Okay. imong isugilon. Sige. Ipahibalo lang nako, kanus kay maminaw akong mga apo. Sige, atong buhaton na Isabel. Oo. Dai, wala gyud kay paglubad. Salamat kaayo, Nay. Ako dai nay wala. Nilubad na ka, oy. Mura kining gilubagan lagi. Sobra naman sa kanay. Nilubad na. Ala, kamo na lay pangontak sa tanan niya inagi sila tune in dinhi sa Max. Yes. 94.7 Max FM. Mao na ato ang kuan ha kanang. Doon ay mga mensahe para natong tanan dili pa mata ka pundok-pundok ini magguhat lang sa ta sa LGU nga muhatag na pagtugot nga magtapok-tapok na puda. Siguro Kakaroon sa sa sunod to gina. ipon. Magtapok lang tag paminaw sa Max FM. Yes. oo. Kamuntanan nga mga 600 na sila kabuknong regular. Basta kay pero ang uban man gud wala namang gud tay contact sa ilaha. Dugay-dugay Lagi naman gud nga wala nagkita-kita. Then ang uban dugay-dugay pud baya taga nagapahuway sa radyo. Oh, ni tambay kamay. Nangulit ng tagsibo. So karon kay ni ana tani balik so hinahinay pud sila nga mibalik pud. Chicken mo. Uban pud. Ay kay Kuya Pio Tapel diha sa Darby CI o kay Ate Nini Tapel o kay Uy, Kuya Felix Rosina Felix. diha sa Lagaw o Ate Inday Sweet. Okay. Og sa tanan na lang nga diha sa 10A Fatima Uhaw nilang nanay sa Beth. Kumusta Pagluwaan usab nila sila sa Beth. si Tantan sayo kay Tantan Ay, kaniyas balay? amo silingan sa Utagre. Di klaro gini yan. Sige, usaman. Sige na mo diha sa Max. Di na mo magbalin-balin. Di na dong. Lagi ba? FM na no ko. FM na. Muna nga kining dong, Tantan. Salamat kayo ha. Silang pagbisita Gina ka. di ang mga Vikira family. Diya sa inyong compound. Tanan. Ipa-tune in sila tanan. Oy, si Venus diha sa Udagre pod. Yeah. Mayong Oo. may hapon naman may butang sa inyo tanan. Ingon si nanay sa Beth, oy bising gyud. Dili gyud. Asa na, dili gyud ka kahinumdum ana. Ay, mao lagi nay. Kani siya ba maay jud mamili og pangalan. Sige, standby palihog. Mobalik ang moment with FJ at Ate Jazzy. Your friends all say it's fine, but